Dili lang ka mo tanaw sa kwan. Yoli to ba itina? Wala, ginoo. Nausan! Bagay! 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 Another video na siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa naging inusara DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Yes, salamat sa mga igala. Agay. Sakit magidatun-tutun lang. So another video na siya no nga may klaro pero matag og kalingaw entertainment siya syempre atong gyapon kaninyo sa naginusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy may kala mo papasupport ng isa kasakit sa tagsa ninyo ka mga dugan. So adto ko no taron sa Bibo sa Bugo dili Biboy sa Bugo. So manuroy ko na tamay gala no. So daghan kita kauban diri kumplitos ricados kay diri karon mga gala no. Usaka pariyo. Okay. So padayon nga pa ato ta karon no. So taod jud tag nawa magigala no kay gawa sa bisita. Sakit jud atong bubulan. Lisod kayo pag kuan. Pagtabi-tabi. Trainer, congratulations sa us tayo magigala no kay 494 na ta kabuok no subscribers. Daghang kay salamat. And 500 plus to go na lang. Hapit na. So padayon nato sa Bibo sa Bugo. Ato nang suruyon dito may gala atong tan-aw no unsa kanindot. Atong tan-aw no unsa ka mahal. Pero unsa imong sakyan ato rungga? Unsa imong sakyan nun ato? Kabayo. Ha? Hayo. Ikaw unsa may imong sakyan nun ato? No. Ikaw, Jack. Ay na lang ko. Wala lang ko labot, Jack, no? Kung sa may imong ganahang sakyan na to, Jack. Ay, imong ilaw. So, muna siya ang pinaka ko, ano? Muna yung magdaghangin sa mong pamilya, mga igala, no? Naluyan na tayo sukod, dili may igala, no? Baga naman ay bag sa ito. Huwag tayo itong ganay bigla na kaandaw. Hala, grabe. Uy, grabe din itong ay bag eh. Grabe na dyan ito. Kaway itong may gana ng kagalan. Di ba din ang napita? Nagpili na tagsukod. Nagputi-puti atong tailig. Di ba ang baga alin akong ay bag sa mga gana. How's your feeling, Jaak, no? Nga naabot na ka sa Bugo? Ay, kami nga. Okay, boy. Mo na gito, no? Nanaka na Miss Barko kaganiya mga igala, no? Ya. Lain puro mailang barko. Wala kasabot. Grabe barko eh. Largo dagat. Dapoy sumoy lang barko niya. Doy nagbantay upat ka pirata. So padayon na aritas ikaduha no. So na namin diri sa ikaduhang kuan. Picturanan. Ito ni Suruyon mahigala no. So, kay sila team diri mahigala no kay Cinderella. So, inana siya kanindot dire.
kasakay namin diri. Wa dami kay boss ubato diri may gala. Grabe jud ni ka extreme no. Nawaga. Na. Nakulbaan ako sa kong gisakyan may gala no kay mura ako kakuyapot, ha? Yan tara ako! Ginawa ko! Ito yung tagsos kong ginawaan. Katumoy naman na nagiboto eh. Huwag may bawal pa na may pagwatan ni Gidayon. Kung natay ka pa nila may gana no? Wave sa kong vlogin na hi! Oh? So kaya hon na ni no? Unsa man ni ka challenge? Sud sa kurog na itugtuyok challenge. Unsa man ni? Kagamay ba niya ito? Gisudlan ka may gana no? Agoy, ginawa ko katumay! O pagani na ha? Ilan ka? Napilan ako pressure sa kuntian. Napilan ako nung nanay agoy, ginawa ko para kong gitaka. Agoy! Ay, luhod day! What? So, Bibo sa Bugo, no? Nindot kayo sa Mahigala, no? Best place nga makawagtang sa stress, no? Best place nga maglipay-lipay, no? Best place din sa mga single, no? Huwag sa mga naiuyak. Ploy, kagandrigwa kayo uyak. Pero anyway, nindot kayo sa Mahigala, libre ang entrance niya. Barato rin kaya ang rides. Yeah. Wala. So diyan sa kilid no, makita na to ang mga picturanan. So nasa na yung mga team na Pirates of the Caribbean, na Aladdin mga igala, na 101 Dalmatians. So Disney ang ilang kuan gapon karon team sama sa unang tuig. So okay ra me. Sana all uyab ang magda. Full t-shirt. Kung full t-shirt kayo mo pero puhon, magbuwag ra mo, mahinampak ka mo. Itonsil ba tanim pormahan mga igala no? Pero kaya gyapon na. So wala pa kita sa intense no, katong ito lang iniitoyok ning kuan. Mo nga ride. Murag nagsugod na. So ang wala ni Ipenanta no? Kada pagtuyok, ani may gala no? Oh, nawa. Mura na siyang kalipagot. So, best way ani may gala no nga di ka malipong, dili lang ka mutanaw sa kuan. Agoy ginoo ko. Di ka mutanaw sa palibot mo. Tanaw na ka kanila. Yo, lito pa itina. Wala, ginoo ko. Oh. Laway. Naukap! Agay! Joke ba? Kaya paga? Wala, nagbasa lagi na yung mga wala di ay iya gigihikap. Ha? So padayon nga po na may igala no? Usa pa to katuyok. So kuan ngono siya katuyok, 20 ni katuyok, no? Daya pa magay ikalibang ni. Katuyok di siya may igala. Ako'y ginako. Lalo. Ay nagtataas sa bus. Naukap! Sa daon! Wala naukap! Wala na kaiwi!
Di lagi ka mo dugo, may gala no. Buta daw ka sa ubos. Just focus sa ibang camera! Aguray! Aguray! Lalo! Di korog ako! Hala! Hala, nakalibang ko! Hala, nakalibang! Hala! Isa! Wala ko isagit! Nindot kayo sa pili mahigan ano? O wala kayo uyab, di ka magsagit? O wala kayo uyab, manhin na kayo dagan na kayo siya pasakit kaya ka sa iyo! Ako Brett, tipog ko! Mami, ako'y Brett! Agay! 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 Ikurang ko! Aguray! Wala ko ikasakit magigalaw. Wag taginig tonsil ron! Agoy ganaw ko! Ay laging duko no. Mura ginay. Ubusa kay man ni maigala di lang jud ka duko. Ay ibudok ko ka wag ta kita nang espiritu nimo. Abilin gi sa ubos kaya grabite. Aw grabite. So kuan ani no. Best way nga dili ka malipong maigala di ay. Ug tanaw ra kag sige sa imong buwan. Bisag na kay hina ka. Wala na kuya pa daw. Dahil okay ba ka? Wala na. Ay nagdog ko agad lang. Sikusog ka na. Okay. Yawa na ilain niya. Wala lagi ko masakit niya ay. Wala na ko malipong. Halawa na. Halawa. Pwede ba? More. Charot. Yes, balag yun. More ito kaya? Uy, pagkakit. Kumana may gala no. Grabe na mong pagkuan dito no. Dira, mapildihan. Grabe din yung mga sakripisyo dito kay gala no kay isakit na po na kong tonsil. Huwag na mo maman ang mga rides mga igala kay some of the rides kay wala man sila mo kuan mo service o mo kuan sa ilang usingan ana kay gamay ra man sad ang tawo. So dili lang makomplete ang seats or sitting sa ilang ng ride so lugi. Mo to nga wala sa kuan. Mura to ang ride nga naikuan ron no. Kay gamay pa man sad ang tao siguro sa laing adlaw mas budaghan pa ang tao kay wala pa man sa Christmas mahigala. So padayon gyapon ta. Ana ba down sa kono. Suot man ang hangin sa ilonggot na. Muhanda ginay. Adila. Lain. Asa ta? Another video no siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa naging sa DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko.